May ganang gusto, may palisto sa kanatutanan. Kung sige, tungkol kay Webes, niya nasa kita niya itong matag Webes na tulumanon. Nagkatong kapihan sa PIA, hindi lamang sa itong paboritong istasyon sa DYTR. May galasangan sa Philippine Information Agency, ni LV Pugosya, o ni Seri Notista. Kini si Ray Anthony Chu, magiguban ka ng news sa usa ka oras. Kung may gala itong isgutan ang usa sa mga kining labing bago na to nga kuan no gusto na to nga daluhon nga to sa forefront kay murag sige rin kita ani nga kaiwit na dinagyan aning arte no kaning sanatan sa arte kay murag man og daghang mga tao nga kini nagtuo nga ang arte walay kalapigitan sa pagugman niya karon nakita na to nga katong mga lugar diin na giyatagan nila og pili ang kining kultura ug arte medyo ditaas ang ilang per capita income, no? Medyo dunay pagtaas sa ilang mga dunay ekonomikanong pag-ugbag na makitaan. So karon ang atong tanaw ani is that magmulan kitang nagsaulog sa buwan sa arte, buwan sa Febrero, Arts Month na to siya. Kunya, doon ka aning pagsaulog mga higala, dunay statements, dunay ipagawas ng mga pamahayag si Gobernador Art Yap, no? Niya, mo po din usa sa mga nakapalipay sa mga artist. In fact, pagtapos sa buwan Pebrero, gihimo niya daw sa ka-planning sa Bohol Arts and Cultural Heritage Council. Aron atong mamapa o unsay atong agianan puhon alang sa tuig 2020, unsaon na to nga atong mapatinuod itong danggo sa atong gobernador. At the same time, ato pong maguyod ang atong mga artist nga naa dito sa likod, nga pasalipod sa landong o ngit-ngit, atong maguyod nga to sa tubangan tungod kay nagtanaw tanga ug ato nang mahimo daghang maayong butang atong mahitabo sa Bohol. So karon po na may gala dito maglangan duha ka artist sa atong bitbit karon ato ni silang istoryahon, ato ni silang sa atong tabilugan o di atong tanawon o unsay concern sa mga artist aron matapangan mo nato. At the same time, gusto ta na mailhan nato sila tungod kay buhatan nga kini magtanaw ta sa work of art. Bisa pag unsa ka guol ni mo no, medyo mawa atong problema ba. Mawa atong siliran kana mo na nagaingon tingali nga kini ang pagsudong sa usa ka buhat sa arte. Mo usa sa mga makapaayo makapagawa sa usa ka creative nga kuan sense sa usa ka tao. So karon mapuna mahigala dako kay nato kalipay nato ipailila ato resource persons karon mapuna usa ka mixed media artist gikan sa Maclayon lang no. Ato imamatot sa kahanginan Sir Jeffrey Sisigan. Sir, good afternoon o welcome sa kapihan sa PIA. Ngayong hapon sa sa visitors na to. Okay. Kung yung uban niya mahigala, ito ding, of course, freelance artist, niya biker sa din. Usalis mga labing ligo, biker din sa Bohol, no? Ito higala si Vincent Omar Nendayan, Sir Omar, good afternoon, welcome sa kanya. Naminaw na ito Sir Gab, ang tagiyas kining talimaw kape, no? Malipay na. Malipay po tayo, of course, kay finally sa kadugay sa kapihan sa BNI, nakaabot rin ang mga artist din. Gusto ta nga makatabang po sa pagduso sa akong artist nga tos unahan kay bota nga nako ni kawan. Okay. Recently behind ni pagawas nga statement si Go kapahin ani tungod kay mo na yung giingon nga nakakabantay siya katong mga lugar kuno nga ga-promote sa kultura o arte labi na sa turismo. Kining medyo ni ang ang ikonomi kanong kahimtang sa mga tao, dunay mga kausapan nga naitabo. So, mo na yung gingon nga, karon nga doon na tayo problema sa coronavirus, samtang ang ubang mga lugar nagkalisod, mo na yung gusto, kagikan, anong problema gusto, may una, nga mutika, nga to sa kaumaran, pinaagis pagduso sa arte o kultura. Muna, kaduha yung siya nga, kinanglan na to, at imano na nga mga kabos, pinaagis sa pagduso o balik atong kinaiyang bulanon nga mo na murag halos nakalimtan no. So kaning dapita para sa inyong kuan inyong mga personal kita nga una-una ngano man jud kung sa may katabang sa arte labi na gina mga pag-uban kini duna bay para sa inyong magalingon kung sa may kalapigitan sa arte ani pag-uban.
Kada. Sige ko no. Ato po na tanawag. Unsa may ikataba? Tuan siguro, sir, right? Okay. Awareness ito Mm. sa community. Okay. Example ka na mga present global issues tahay. Oo. Example sa atong isbutan ng mga coronavirus. Mm. At na yung mga artists nga mag-paint o maghimo o kumpura nga maghatag awareness sa katawan. Mhm. Okay. Yes, Sir Jeffrey. O sa pagkuhan ko sa Bohol as ang subject, ato amo kong i-promote ang wala ng culture. Okay. So, pinagi sa mga art, pakita. Kanya, kami, gusto na mong makuha na ako may mga kuhan sa among mga artwork o pura na kung sa'y kuhan natin sa Bohol. So, wala akong mga yung among imang-imo na Okay. promote ng Bohol kuhan. Kuan, actually, ang imong tanawon kasagaran din yung mga artworks sa Bohol. Daghan kaayo ani nga mga nindot nga artworks nga reflective sa kanang nature no sa Bohol. Usa ni sa mga nakaingon pud nga mas musikat na kay ug imong tanawon may kana kasagaran paintings diri sa Bohol. Naagit may lahanan na to basta ang Chocolate Hills naagit ang siya naatay kanang green nga kaligupa no. Usa ni ka pamaagi sa pag-introduce sa Bohol ngadto sa gawas kay para sa mga tawo wala pa nakakita o niya kining lahi gyud ang epekto aning kamera kay kaning kamera naa may daghang mga pamaagi nga mga kamera may pinakanindot pinakadali nga mag-capture so sa kanindot nga butang pero ang problema ni kung ang nagamit sa kamera doon na may mata nga parehas mata sa artist no kay mao man na gyud ang buot na to nga ipakita dinhi nga dili tanan nga picture nga imong makita arte nagpakita sa kinaiya o kalat sa kalugar. Naidagan niya nga wala kana may iya nga pa pachatsara gyud og picture pero kung ang mga artist may mo trabaho ani may gana ato gid mo makita na pride of place kana pag malipay ka tungod kay wala kita ra jay na ani nang tindutan lugar o gana. So sa ka komunidad nga kini nakabantay ani og miangkon sa same pride of place kini malipay ka mo ni usas mga rason nga ganahan na ka trabaho ana so dunay productivity nga mahitabo mo ni ato gitan-aw karon niya kaning duha karon nga naa diri sa tubangan may gana kini mga gitahod ning mga artist diri sa Bohol no niya kuan kini in the past years mura dili kayo dughan na kay bulanon nga artist nga ato gitris daghana in fact last week kita ni Salio Ortiz katong tagahagna no unya daghan pa sila nung Rick Rapasola sila ng Nene Lungay nga karon wa na taon kini ngano man nga in the past weeks in the past years man dili man kaayo kuan dili kaayo ta kini mura wa kaayo ikaduso unsa man kay rason aning mga bulanon nga artist di man kaayo sikat as katong ubang mga artist nga kuan gyud unsa may tan-aw ninyo unsa kay rason ani? Yes sir ma'am. Yes, kaya sa tanaw siguro, Sir Reyes, ang support dito sa provincial government. Okay. Usahay ko na aming mga exhibit sa outside of Bohol. Mudagan pag pila ka simana o pila ka buwan kung isa mangayo o financial support or kung sa kaya na paagi nga maka-exhibit ng play lugar. So, nga na siguro kayo usahay mo kung mag-exhibit ni outside of Bohol is that buot is mo galing finances. Okay. So, pareha po sa pamilya kahit atong provincial government mag-isip na mo amahan, may tinikanan Magpatabang mo kita kita. mo sa tao sa Ananday. local o sa mga anak niya. Mo to ang amo mga painting, amo mga opera mo reflect man sa Bohol. So, kung pitahay o nag-exhibit sa Manila, so Okay. ma-advertise or ma-promote ang atong culture sa Bohol. Okay. Sir Jen, doon na kayo ikadugan? Sa pas mo follow ko atong kang Umar kanang
venue po na ito ang kinahanglan para kanang venue makuha jud ang mga tao na mo anha mo support kay mo po na mo gusto Okay. sustain po ni mapag-isa kanang ang purpose sa mo ang mga exhibit na aming mga kuan kay to educate so ba Okay. ang encourage so siguro ang local collectors kay sa ako lang po din nakuha ng akong buyers Dili local. buhol gamay ra maswerte kasi ang buyer ka ng Cebu, Manila pero karon lahi ra ko kay start mo sa 90s ang operate online mo Hard work ka. kanang face to face karon ang nakanindot pud karon kay kanang online so mo na ning daghan naman mga artist sa Bohol na kuan niya undi amo lang yun na silang i-tawag paano tapupol kay through online na magpupod sila Okay. makakuan kung mga patanon kanang charcoal portrait dali ra mo na yung mga kuan na venue siguro art education na maka-encourage yung kuan ng local collectors kay so kunamo na makoy mo kuan sa mo ang art ba hindi lang sa gawas kung si kaya dadun sa gawas kaya pa nang nahala dire na kuan ang kuan sa art sa Bohol level na kuan ko Diyan na duha ka butang na makuha na to sa imong statement sir. Usa na ka na venue for exhibits no. This Bohol na natin usa good din na pasalamat na nag-update taw na itong Tabimbaw Cafe. Otherwise wala no. Dili sa pilaran diyan nato effort na to gablihan katong dito sa Lions kaning sa sa Oak-Brook no. So Oak-Brook unsa may nahitabo to? Ngano? Mura man to survey o kanang mura mo kanang kuan ko sa Bohol sa una kuan ni naglearn ni Joey Labrador. Pero nila tong kaugalingong nga paningkamot nga makuan to ma-open to di ba kuan man to mura man to sa Lions Lions nanangit sila to nga particular ability na history pang house ng mga exhibit na abot kung saan yung tabo ko na sa tuloy. Mura tingnan mo mura man Nindot ito siya kung napadayon pa to or mahatagan ng lain niya lugar ang mga artist ito. Of course, doon tayo venue doon sa Pilaran may nalalas mga artist, no? Kay doon tayo National Museum, but ato yung paybaw nga, kasamtangan pa, ato isway trabaho, utsawa na to nga makasud na diya. Kay mo magyod, usa sa mga pinakamayo ani so pananglitan, paalam sa mga artist nga niya doon, visual artist may kini sila. So na sila mga painting, na sila mga obra nga ilang pag-ipag-imo. Pero kung ilang obra o ganito rin hapon na sila balay, kung yung ilang balay, dili tandaon, murang mag-isod kita o mailhan sila, no? Isod kita kayo. So mo na naning kamot na karon may gana, hopefully basit o pinaagi ng bagong gobernador na to, basit o makatabang ng ato ilabing ato kay murang man o sa pagtugya nato sa atong karaan nga provincial capital nato sa National Museum, wala na to makwenta nga mahimo gyud yung nga kining atong mga lokal mga artists total kamao na mo pili, di ba? Kahibaw ta kasi ang kayan nga butang diha kung tanaw gyud na national in scope na sila. Pero kining hatagan dili hatagan og pagkanang chance ba nga maka-display diha medyo kuan medyo para na ko para dili tingali kaayo po maayo para sa ato kay in the first place gusto ta mag-promote sa atong lokal nga arte mao po jud na sa mga gahatag na to kanaman so karon ang National Museum ato ipaningkabutan nga ato na may daghan na sila kay galeriya diha gusto ta bisa ka may nga space basta kay ato lang is dunay mga pulanon nga arte nga artist nga trabaho nga naa utang itaw diha kay kinilagi mo na ang atong National Museum sa Bohol, usa naman po sa anhaanan yun. No? Yung gusto ko nato tingali nga ilabi, ang ato sa gobernador nga mahimo, kani mga tours, apil po tingali o pahapit nga to sa Tabimbaw Cafe. Mao mo na paagi na makita na ito mga trabaho. Kaya kung di gina na ito makita, lisod kita o
makapahalin. At the same time, maglisod ta nga, ang arte, magkatabang na sa mga kinsunong mula nun. Pero kaning art education, kaning may pinakalisod. Kay, mo lagi na ay usa ka politiko nga drawing o kamakumakong kuha nga yelo, o niya, iingon na nga arte, no? Nabuang na taanay. So, naturally, daghang mga tao nga dili gyud makakuan, dili maka-appreciate pa kung say arte, o kung say dili, o say nindot, o kung say dili. Although kay mo mga innate na sa tao, naman dyan tayo kuan, nga nagkaugalingon yung paglantaw ba, kaning nindot yun siya. Kay tanaw na ito kung sa kang buhat sa ka-artist na makapalipay mo, maka-uplift sa imong espiritu, kana nindot yun na, di ginapalalis, no? Pero kaningani, doon na ba tayo effort nga kipapot sa atong mga eskwelahan karon atong mga magtutudlo, ilipod kayo inclined na yung mga arte ba? Doon na sila sayaw, kanta, marag na tita dili as much to the visual side. Ang atong local nga visual artist ba doon na ba tayo effort nga atong suwayan o tutok ng lugar? Kani-ani magod ang art appreciation ato sa elementary years. Kung dili na nato mapunta ng foundation, dito mag-expect na na sustainability ng itong art programs. Kasi plano sa visual artist o visual artist? Sa una, namin mga kuha siya, ng art workshop noon, through kanang sa sikat dito sa Okay. na ang among ikuha ni-encourage na mo ang mga kuha student to participate. Ako'y sa ka-summer workshop na mga teachers amuang participants. So, tutulong 2018 siguro sa Kapitaloy. So, amo silang i-introduce about sa basics arts. So, ma-enhance ang ilang kuhan. Oo, gana. Para mapasa po nila sa ilang students. So, amo po tayo mong purpose na sikat po siya. Oo. Kini po kuha, no? Para nato sa gatanaw tayo mga teachers, pipinaray po nila dyan dunay inclination, kay mura og so far ato sa mga arin dati sa mga visual nga art side, mura tagsa rin maestro nga yun, doon na yun ko kaya gawin na kanarang hilig ra yun, na maestro kay kani ka mo drawing kini nga so mo na siya kuhan sa tingali, a little bit of labi sa dato katos depend nga kanang ngani ka mo tudlo ang mga arte, mas maigi na nakamaon na daan, hindi kay kanang mao kay itoon katapusan orange nga kanang ubang shades of orange wag ni kaila no maestro no. So mali kuan. Yes sir then. Sa in fairness po sa Bolheim. Nana sila yung program. Special program. Na isa ka teacher na kanang fine arts. So diya sa kuan na At least sa bulhay na. mayon kuan na nila kuan sa art. Nakita ta sa trabaho sa mga bata sa bulhay karon medyo arang-arang magit kapag-mural na sila no kita na ta. So artist improvement kuan na ang bata. Okay. Kaya tingali ato panawagan sa mga eskwelahan. O kaya na rin yung trabaho mo na to may mao na problema maglisod ta og sustain na ning atong mga programa tungod kay kini lagi wala natin mga self-liner ba. Karon sa kuan ikaduha ni Luna na plano ang provincial government na magtukod ko sa ka-art center dito sa Manatee no. Unsa man Luna may ideya ug unsay dagan ani? Sir Mo, atong duanan dito Sir Mo. Kaduha na maligid dito. Ang tukuron mo sa nakuan, hub, artist hub. Artist na hub. Wala ko ba? Patagan ko ano. So, Kuha na gina siya. Kanang... diha ni plano yung pag-represent ng planos ninyo, no? Okay. Mula ko kinuan na. Okay. O nakakita ko niya. Para na ko, hindot man na. Okay. Ang kuan na na kay mayro big project ra kay ba. Among siguro ang mangyo na para mag-start ni provide mi mga video lang sa base na sige mi yung kuan continue na makakuha sa mga tao dito sa bulan na. So after na siguro na pwede na to na kuha na mi na sa para propose na so for the meantime pa magbuhat wala may mga ibang mga kuha na niyo provider niyo space like
ako lang na nakita dyan sa Malusyon. Ang former teacher. Edward ka na. Makapundog na, no? Ganahan ko sa forma. Pwede na muna. Kuhan na yan. Then, ang nindot na kayo makaarto ng mga tao. Makikita sila. Pwede na yung workshop na yung artist, yung painting ito. Makikita sila sa mga process. So, ka-interact sila. So, kana, lagyan nga na art center, pwede na masugdan. Di tayo panahon nga dunay mga grupos, mga artists nga kanang open air mga painting, mga plain air bitaw nga mga paintings. In fact, sa mga lugar, mga tuka sa France, nakadapin ng mga cafe, naaraga, punta po easel, kasi tira. Kaya nagdiris buhol, doon na ba tayo plano nga mag-ingon anay, ito open, kasi sa karan na ito nakitaan, ang mga plain air diris buhol, ito po sila sa mga venues nga resort, like for example, nakakuyog ko kasali, tumisdap aga, no, sa Diniyaw. Mas makita mo siguro. Oo, kita na sir. Kining, ani sa public yun, aron usapon sa pag-inganyo sa mga tao, anak mo na din, mixing paints nga, na din kasi play. Doon na ba plano ang mga visual artists? Ani, nga events nga ikon ani? Yes sir, actually, atong libuhan sa una nga plain air to sa Namagan. Kasi yun iba ko kasama amigo ko si Rans, yung masingit ko yung bike. Mga lugar yung kuhan, nakakataw ko ano, gabit, isel o ka naman art materials, yung mag-paint na ito, ora mismo ba dito. O dinis naglaran din atong kuhan Mapatagal public space mo to. Sa kaya naman sa ito yung mga artist nga, may exhibit ni, ang ilang ipang paint is ka na simbahan sa katedral or lugar sa ingit. So, tagilaran niya parang i-promote, pero kung plain air, like outdoor nga, actual painting, wala. Wala pa, no? Pero that's dito po gawaan. Mo na may akong giingon na sabihin nga, kinigani ba, like, for example, manaot na dito na Pitriston, so, na i-venue, gakuhan, ano yan. Ito rin kaibaw nga, o sige, kasi ganahan mo kuhan, ganahan mo kaibaw, yan, dito na sa dato, yan o, so, malitan. Ganahan mo aning project na nitawhana o mga colors nga paggamit niya, maghimo na siya o gusto ka adlaw ng workshop o color mixing, arit na dire. So, anong magpuyog na gitanan kayo, parang wala mo kayo organize ka na ito. Anyway, these are the things nga, kaya natapon nga istoryahan.